Hingpit na ang pagpangandam sa mga opunganon alang sa kasaulugan sa 504th kadaugan sa Mactan ug mga adlaw Abril 27. Usa sa kanunay nga atangan sa kadaghanan ang reenactment sa Battle of Mactan. Gani atong naabtan ang pagbansay sa mga dancers ug performers alang niini. Ug karong tuiga, ang Filipino-British model nga si Sean Pelayo ang modala sa karakter ni Datu Lapu-Lapu. Matud pa ni Pelayo nga dream come true nga nahatag kaniya ang maong role. It's a dream come true because since I'm bata, my mama told me the story of Lapu-Lapu and then it really resonated with me. Like a strong hero that defended the beside people. So that's someone I've always admired and idolized, and to have the honor to play him and the privilege, like I'm just nervous and I just hope I do everyone proud. Ang internet personality nga si Chris Aliaging o mas nailhan nga si Habibi ang magsilbing si Reyna Bolacna nga asawa ni Datu Lapu-Lapu. Nasyak yung kumam, asin wa yung ko katulog ba nako sa kadagang babae yun, aning kalibutan, usa yung ko nga napili nila ba. So, grabe na ako ka-grateful ma'am nga opportunity yun na ko ni nga natagaan ko nila ka ng potential nga pwede ko mudala as Reyna Bolacna ba. Samtang ikatulo ng tuig nga mo perform isip Ferdinand Magellan ang Filipino-Belgium national nga si Kevin Lahuse. Ever since the first time, I was amazed by the experience, how it goes, how we practice. So to be doing it for 3 years in a row is really an honor for me, and I would love to do it every year. Gani bisan pa man panahon sa practice, gipakita sa tulo ang ilang dedikasyon aron maipakita sa publiko ang kamakasaysayanon sa kadaugan sa Mactan. May pahibaw ang Deputy Chief sa Lapu-Lapu City Traffic Management System Roderick Danyo nga dunay ipatuman nga mga diversion roads ugma aron kaagian sa mga motorista. Base sa traffic advisory sa CTMS, sugod alas 5 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon, temporaryong siradan ang kadalanan paingon sa Mactan Shrine alang sa mga kalihukan sa kadaugan. Gikan sa going Mandawi to public market, among i-divert diri sa Angasil Access Road. Mag one way ta, ang gikan sa traffic light Mactan Maribago Junction, pwede ra gayo ta ka sulod. So ang among i-divert ang gikan ra sa Inganyo going to sa ngadto sa ilang designated route asa sila padung. One way ra gyud ta ma'am, di ta maapektahan ang traffic kay naaman tay 40 ka traffic enforcer atong iladlad na adlaw. Hangyo sab niya sa tanang bisita ug mga motorista nga motambong sa selebrasyon ugma nga sundon lamang ang ilang mga pahimangno. Tanang dumuduong musaksi sa reenactment ugma, sa yamong gipatuman sa traffic, follow lang mo, iwas sa kanang obstruction sa karsada, di makahampir sa ubang motorista. Kung kuan gani, pangutan na mo sa traffic enforcer, naidaghan na to giladlad dia para magayran mo. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.